Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Eksorsista. Madugay tingali tos Father Amaro Pulida. Ako na lang sirad aning kumbinto aron makapahuway kog sayo. Kaanoy. Ang mayo pa. O pahuway ka sa dayo. Ikaw? Oh, ako kayo, Dili. Ni ako kay gusto kong masayod kung naapa ang imong amo. Wa dinis Padre Amaro. Sa may imong toyo ha? Unsay toyo nimo? Well, amo na ka ng personal nga issue ba ni Father Amaro? Eh. O kay wa man siya karon mas may tingali nga ikaw na lang ang akong tipion. Ayaw, tungkol po sila, sir. Maluoy ka, sir. Ayaw taon, sir. Ayaw! To Irma's house I go. Avi Satani. Tuodan ako sa bahay. Bantay ka lang, inahanap ka. Bantay ka lang! Nadugay man si Doris dito sa syudad. Nay! Nay Marlon! Uy, Nay Marlon, ablihin ang pultahan! gisapot naman po ni akong anak. Nga naman ka, ha? Akong ablihan. Ngano, Doris? Doris! Imo kong gisagpa! Gisagpa ta ka! May angal ka? Kung naghurangan ka sa una, ni ay laing sagpa! Doris! Naunsa ka ba? Igun anak na lang ba kaubos sa imong pagtanaw na ko? Sa tumag ka sayon, imo kong sagpaon? Oh! Ha! Mihila ka? Sultihan ta ka! Sultihan ti ka sa rason sa akong pagsagpa ni mo na ni Marlon. Kini tungod sa imong kabagakon! Bagakon ka! Unsa bakakon, ha? Ha? Magpagguryog-guryog ka pa? Bagakon ka! Tungod kay imong gilimod na ako ang may tungod sa akong amahan! Unsay buot nimong ipasabot, ha, Doris? Unsay buot pa ipasabot ha, Doris? Ha? Konsultihan ta ka karon. Makadawat ka ha, Nay? Ha? Nanay Marlon! Doris! God. Usa magiling atong nabuhat bay Amaro. Nakasakit ha. Sorry kayo, Bay Shirel. Siya nagtabo na to sa ning pension house. Nada kita sa bulog sa itong pagbati. Apan, wag mahay siya nagtabo na to. Ug andam kong barugan, ang bisa unsang linugdangan sa kong gibuhat karon kanimo, Shirel. Unsay buot mong ipasabot ha, bay Amaro? Manangid ko sa arsobispo, ngamundang na ko sa pagkapari. Unsa? Tungod pa sa nahitabo nato karon, mao nga muundang ka na. Tungod sa kung akong gugmakan ni mo, Shirel. Gihigugma ko ikaw, labaw pa sa kong kinabuhi. Bay Amaro. Nanay Marlon nga nawa magkamutog sa tinuod sa kong amahan. Nganong imo maning gihikaw na ako? Tungod kay di ko gustong mauwawan ka. Doris, usa ka na kung kauwawan nga masayran mo nga ang imong amahan. Usa ka na kong buhi, Nanay Marlon! Ug usa ka pare!
Doris! O karon nga nasayod ako sa kamatuoran. Di na ko buot nga imo panghilabtan ang akong kinabuhi. O kung gikinahanglang ibaligya kung akong kalagnan to ka Satanas, buhaton ko! Sugod karon. Akong ipahamtang sa kong amahan ug sa tanang mga lalaki ang akong kapintas! Ang akong kabangis! Ginoo! Doris! To Irma Ayo. Kung di ko gihapon makuha ang diary, bahala na kung sa ikasulti ni Martin kanako. Ako na lang patyon si Irma. Siguro kung nakuratog malisang si Padre Amaro sa kinangatan siyang sakristan na si Divino. Avi! Satani! Ikaw? Oh, Franco. Ako. Nganong wa ka matay? Nganong wa ka mamatay sa kong pagpusil ka nimo? Tungod kay usa ko kay Mortal Franco. Tanaw na to kung asa ko ito mag-irupan ka, immortal. Kung kinsa ka man yung pagtuha ka, ang angay ka ni mo sunugon. Nagtuo ka, Franco, nga imo kung masunog. Oh, nabasa mo nga kung gihunaw-na. Maingon sa akong pagbasa sa unahuna o pagbati ni Padre Amaro. Ni bisan kinsang tao, Franco. Leche! Ang angay ka ni mo, kinip! Franco, butalo. Nitipas lang ang mga balas sa imong lawas. Huwag ka ko. Kayo, Franco. O aron mo tuo ka sa akong katakos. Kini ang angay niyo. Anyway, sa kinig-rito mo ka na napundog ko din sa kaginan. Kasakit. Daw sinigkahin ko uraw ato. Sinivino ka ng nilupaan pa doon sa kung namutangan. Ikapoy ka na, Franco. Wes, balik nga to sa ubos. Kasakit. Karon, Franco. Doon na ka na ba'y pagtahod ka na ko? Nitaw ko ni. Agay. Kinsa ka man ay. O nga nung nahugtan mo ang kahong sa Mariana. Pangutanon ko ikaw, Franco. Unsay posisyon ni Martin? Nakailan ka ni Martin? Siya ang Ipsisimus. Kayo. Ug sultihan ko ikaw kung kinsa ko. Apan sa dili pa. Sudo nga una kining akong himuon. Iyang gilak siyang niyang naungugo. Kang ilas. Kagilat. Si Tivon Nodev. Ang magos nga gitahod pag-ayo sa mga sakop sa Ordos Diabolos. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!